Ang pagbasa diha sa basahon sa mga buhat sa apostoles, makarelate usab kita niini sanglit kaning mga panahona ang mga pari manamilit naman sa ilang mga parokya kay pagkadyon mobalhin naman sa lain. So ang ilang gibati kaniadto ang mga gisangyawan ni Pablo, naguul sila tungod kay dili nila makauban si Pablo. Labi na si Pablo naghatag kanila og kana ang kadasig no diha sa ilang kinabuhi nga padayon sila diha sa paghago, sa pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan sa ebanghelyo ni Kristo nga mao ang ilang saligan diha silang kinabuhi. Mausab ka na makaigsunan ang pag-ampo sa atong Ginoo karon sa atong ebanghelyo nga gitawag nato ni prayer of consecration. Today's gospel and tomorrow's gospel is the prayer of consecration. Ang katawhan gihatag sa Dios ngadto sa Dios Amahan, gihatag sa atong Ginoong Kristo ngadto sa Dios Amahan, nga ang iyang mga sumusunod mo kini ang iyang tinguha nga sila mamahimo nga maiya sa Dios sa mga nahiusa si Kristo sa iyang amahan, sila usab magkahiusa diha sa maong ngalan nga gihatag sa Dios pinaagi sa ngalan ni Kristo. Mausab kana ang tinguha sa Dios alang kanato. Ug dunay mga grasya nga iyang gipasupot kanato dinhi sa atong ebanghelyo karon. Una, ang kaiusahan, unity among them, and that is mirrored in the Trinity, kanang kaiusahan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nga mao gyud ang kasagaran ug ang kanunay nato nga masabot nga klase sa kaiusahan nga ang Amahan nahigugma sa Anak, Anak nahigugma sa Amahan pinaagi sa Espiritu Santo. Umaw kana ang kaiusahan nga gitanyag ni Kristo dinhi sa atong ebanghelyo karon. Ikaduha, ang proteksyon nga gihatag sa atong Ginoong Kristo, gipangayo sa atong Ginoong Kristo alang siyang mga sumusunod nga ihatag unta sa Dios Amahan nga maprotektahan sila sa yawa, no? Klaro yung kaya na ang istorya sa atong Ginoo dinhi. Mausap ka na ang atong gitinguha sa atong kaugalingon nga sa atong pagkonsagrar sa atong kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagbuhat sa atong mga misyon ug mga tahas, mamahimo kitang maiway sa mga katalagman ug mga dautan, no? Diha sa atong kinabuhi ug kini mahatag sa Dios alang kanato pinaagi sa ngalan ni Kristo. Ikatulo nga grasya nga atong pangayoon makaigsunan nga niya sa ebanghelyo usab kining grasya sa kalipay, joy. So mausab kini nga diha sa atong Ginoong Kristo na masinugtanon siya sa Dios Amahan ug naghatag kini kalipay sa iyang mga tinun-an, ganingon siya iya kining gibuhat aron mahingpit ang ilang kalipay ug mausab kana ang iyang tinguha alang kanato nga diha sa atong makanunayon nga pag-alagad sa Dios, diha sa katilingban sa atong pamilya, sa atong trabaho, maghatod ta kini kalipay tungod kay kini binasi nato usab sa gitinguha sa Dios alang kanato nga kita magmalipayon. Because our religion is a religion of joy, no? Ang atong relihiyon usa kini ka relihiyon sa kalipay tungod sa nabanhaw nga Kristo nga nagmadaogon sa sala, nagmadaogon sa kamatayon, busa nagresulta kini og kalipay. Umausab kana ang gitinguha ni Kristo alang kanatong tanan. Ug sa katapusan nga grasya nga iyang gipangayo alang kanato is kanang kabalaan, holiness. Ug unsa kana nga kabalaan nga ang atong hunahuna ug atong kasing-kasing mahimo nga uyon diha usab sa kabubuton sa Dios. Nga dili lang kay kita mahimong buotan kundi balaan ang atong kinabuhi magasubay sa kinabuhi sa Dios nga balaan. Mao kana ang iyang pag-ampo nga amahan nga balaan kiniusab ang iyang mga tinun-an mahimong balaan diha sa pulong ni Kristo ug siya mismo ang pulong, no? Nagabase diha sa balaang kasulatan. He is the word, ang pulong nga nahimong tao ug mao kana siya ang kamatuoran usab. So mao kana makaigsunan nga atong tinguha dinhi sa kalibutan ang pagkinabuhi o kinabuhi nga balaan. So hinaut unta nga mga grasya nga gipangayo ni Kristo sa mga tinun-an kaniadto ato sa madawat karon kay kita kanunay man nagasalig sa Dios. Ang grasya sa kayusahan, grasya sa proteksyon, grasya sa kalipay o grasya sa kabalaan diha sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Manindog palihog.